kay nahitabo na ang mga par nga nangato sa probinsya na disgrasya unya pagida sa ospital unya wala daw ata sa ospital kay grabe, and then walay doktor, puwang sa mga gamit unya i-repair sa karkar. Pagabot nga to sa karkar, kuwang yapon sa mga gamit, i-repair po sa Cebu City sa Vicente Soto. Iabot sa agi pag traffic ay sa daan, iabot sa Vicente Soto di man dayon kay naglinya pa, so ang pasyente patay na. So mayong adlaw kanatong tanan ug ilabi na gyud sa katong mga sulit nga subscribers nato diha ug sa katong mga bag-o nato nga mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo. Ug katong wala pa naka-subscribe, palihog subscribe mga par para pirmi mo ma-update sa akong mga video nga i-upload ug ilabi na gyud sa kaning mga video reaction nato mga par. So karon mga par kanang maghisgot-hisgot taning politika. Atong hisgutan karon mga par kaning nilangsad og gobernador diri sa Cebu, sa probinsya sa Cebu, si Gwendolyn Garcia ug ang iyang kaatbang si Pamela Barrecuatro. So nagkaduol lang yun mga par, no? Nagkaduol lang yun ang eleksyon, nagkaduol lang yun ang piniliay. So atong pilion og tarong ang katong politiko nga andam nga mo serbisyo sa atong mga katawhan og andam mo serbisyo isip usa ka gobernador sa atong probinsya sa Sugbo nga tinod anay nga mo serbisyo, tinod anay nga magmahal sa atong mga kaigsuonan. Karon mga par kay kani si Gwendolyn Garcia kanang likon masad ni kay nang siyempre siya god ang gobernador nato karon sa probinsya sa Cebu. So medyo ilado na siya, na ilhan na siya ya. Usap pa sad nasad siya mga project nga nakita. So medyo kanang nalang siya yung mga lapses nga gagmay nga medyo kaning mga lapses mga par importante unta kaayo ni sa mga tao, ilabi na gyud sa mga naa nga to sa probinsya. Indot unta kaayo mga par, no, kun sa probinsya mga par kun naapay mga hospital nga kanang kompleto ba, kanang kompleto nga hospital kay mao magyud na ang atong pinaka-importante ug ilabi na gyud sa health nato. Kay luoy man kayo itong mga kaigsuonan nga mga Pilipino o dili lang kay sa mga Pilipino naman sa mga dayuhan nga gusto nga mo suroy sa atong probinsya unya nang di man malikaya na to nga naay mga panghitabo nga dili na to matag-an. So kung naa lang tayo ospital sa probinsya nga tarong, dili na nato mada sa syudad. Yeah. Siyempre, dadong sa syudad, travel pa, maakian pag traffic. So ang gatong pasyente unta basin dako unta tug chance nga mas libre pa. Unya kay travel pa man sa syudad, i-travel pa man sa CCMC, i-travel pa sa Vicente Soto. Unya ikabot sa Vicente Soto, igabot sa CCMC, linya pa. So ang pasyente patay na. Nindot yun kayo nga naagitay hospital sa probinsya mga par. Unya kompleto sa mga doctors, nya kompleto sa mga gamit. Mao ginay pinaka importante unta gyud nato ug ilabi na gyud sa taga probinsya nga. So siyempre din ginamalikaya nato nga nay daw tang mga panghitabo. Siyempre ang mga disgrasya nagsunod-sunod ko na nato. Ug na yung mga panghitabo nga to sa probinsya, mayo unta nindot unta kayo kun dito na lang madakay, di lang i-travel sa syudad ba. Siyempre para malibre pa ang pasyente. Mga par, mao ni siya ang lapses ni
Gwendolyn Garcia. Wala lang niya hatagi og importansya ang mga hospital sa probinsya nga makumplito. So usa sad ni sa mga medyo mapildi gyud si Gwendolyn Garcia mga par ni Pamela Baricuatro. Ug ilabi na nga mao gyud ni ang number 1 nga plataporma ni Pamela Baricuatro mga par, kung siya ang mudaog isip usa ka gobernador sa probinsya sa Sugbo. Iyagi nang unahon ang health nato sa probinsya mga par. Ang hospital gyud na kay mao ginay pinaka-importante nato, kay di gyud na matag-an nato ang mga panghitabo sa atong panglawas. Dahil mga disgrasya di gyud na nato matag-an. Kay daghan na kay nahitabo na ang mga par nga nangato sa probinsya na disgrasya, unya pagida sa ospital, unya wala daw ata sa ospital kay grabe, and then walay doktor, kuwang sa mga gamit, unya i-repair sa karkar. Pagabot nga to sa karkar, kuwang yapon sa mga gamit, i-repair yapon sa Cebu City sa Vicente Soto. Iabot sa agi pag traffic ay sa daan, iabot sa Vicente Soto, di man dayon kay naglinya pa, so ang pasyente patay na. So luoy kayo mga par. Mao gyud unta na ang angay tan-awon sa atong namunuan sa gobyerno nga butangan unta o hospital ang probinsya sa Sugbo mga par, nga hospital nga kumpleto sa doctors, kumpleto sa mga gamit. So dire dapita mga par, murag takilid si Garcia diha, kay mao mo gyud na ang gitan-aw sa mga tawo karon, ang health man gyud nato. So sa akong tan-aw lang mga par, magtakilid si Garcia na dili gini makadaog si Garcia ani mga par, kay ilabi na nga kusog si Pamela karon. Bisan og bag-o pa ni si Pamela nga nilangsad pagka gobernador, bag-o pa ni siya nga ni sud pag isip usa ka politiko nga usasa ni siya nga gi-endorse ni Duterte mga par. Si Duterte yun ang ga-endorse ani ni Pamela. Usasa ni siya sa nada ni siya sa mga ni Duterte. Karon kasi kuan kanang Gwendolyn Garcia, Duterte man tani siya sa una, pero wala may kanang mabati nga pong gibuhian si Garcia sa about kang Duterte, pero kanang sa lihok lang niya gipakita, sa lihok niya nga dito siya nagsuporta sa Pikas. Daghan kayong salamat mga par, og diri lang ko to batong video, and paliw ko subscribe sa akong channel para ma-update ka pirmi sa akong mga video nga i-upload.